Ni dominar ang Mandaue City sa gipahigayon nga 11 Paralympics dinhi sa Sugbo niadtong Pebrero 22 sa Ateneo de Cebu. Ang Paralympics usa ka sporting event alang sa atong mga kaigsuunang PWDs con persons with disability. Sa sitting volleyball, first place ang Mandaue City, second place ang Lapu-Lapu City ug third place ang guest players gikan sa Bukidnon. Gawas niini duna puy laing mga sporting events sama sa wheelchair basketball nga nakuha sa Bukidnon ang kampyonato nga gisundan sa Mandaue City ug Cebu City. Daog sab sa goalball ang dakbayan sa Mandaue. Lain sang mga duwa atul sa Paralympics mao ang athletics ug bocce. Gipasiugdahan sa 2K Cares, usa ka grupo sa mga alumni sa Sacred Heart School Ateneo de Cebu ang maong paugnat sa kusog. So we wanted to do a sports event, but we thought to ourselves, we don't want to do something ordinary. We really wanted to help people, and we feel like the best way was for these PWDs because there's not a lot of events for them. So that's why we really made this exclusive for them. In a way, nalipay sad ko because part of the move of the school is forming men and women for others. So in line kaayo ni siya and being an athletic director and from a school na grabe og support sa mga athletes, student athletes, nindot sa jud ni siya na project na mapakita and makapakita sa atong suporta, especially sa PWD na community. Gani makita gyud sa dagway sa mga para-athletes ang kalipay samtang sila nagduwa. Saysay ni Alipio Dacot Jr. kinsa may biyahe pa gikan sa Mindanao aron lang makasalmot sa Paralympics nga dakong tabang ang mga kalihukan sama niini alang sa ilang kalambuan. Gani dugang paniya nga kun mamahimo mas tagaan pa og pagtagad sa kagamhanan ang pagbuhat og mga proyekto alang kanilang mga PWD. Kami sa Bukidnon ganahan gyud mi mo travel and then mo support sa PWD activities labi na sa sports to show something sa tibok Pilipinas na Bukidnon nga lugar, especially sa among lugar na maramag. Dako kay importansya nga appeal me, part me mo na nga programa kay namo nas balaod mo ng PWD. We go for the development for the entire Philippines. Nagkanayon sab si John Paul Maunes, team manager sa Philippine Accessible Disability Services (PADS) nga ang maong sporting event usa ka pamaagi aron makaumol og mga national para-athletes. Ma-propagate na to ang mga local talent sa grassroots level with the hopes that ma-adapt nila ang sport and later on we will be able to select unya or identify potential raw talents na mahimo unya na national athlete ba na makarepresent sa tong country. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.